Mayong buntag kanatong tanan sa makausapa karon ang ika-duha nga Domingo sa panahon sa pagkabanhaw. Ug ang katong team, akong Usbon, gipadala kita aron sa pagbaton ug pagtuo ngadto sa Dios nga nabanhaw. So kitang tanan nasayod o nahibalo o nakasabot sa pulong nabanhaw. Sa usa ka nato adunay definition. Maka-define ta base sa atong panabot, base sa level sa atong pagsabot, base sa level sa atong pagtuo, may tungod sa pagkabanhaw. Sa mga Kristohanon, kita nga sunod sa pamaagi sa Dios, sa pamaagi ni Ginoong Kristo, ang pagkabanhaw nagsintro sa pagbangon gikan sa mga patay o pagbalik sa kinabuhi. So dili mahimong mabanhaw ang tao kung dili wagig kamatayon. Ang labing mahinungdanon nga example niini mao ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesukristo. Nga gingon sa mga Kristohanon nga bibangon gikan sa patay, pagkamatay, tulo ka adlaw human sa iyang kamatayon. Ug ato kini makita sa bagong tugon nga mao ang pundasyon sa pagtuo kanato isip mga Kristohanon dili lang sa ngalan kundi diha usab sa atong kinabuhi. Ang pagkabanhaw dili lang sa pagbalik sa pisikal nga kinabuhi. Dili lang kay gikan sa lawas nga di na mulihok o kini mulihok na. Nagpasabot pa kini nga diha sa pagkabanhaw ang pagdaog sa kamatayon. So diya sa pagkabanhaw gidaog ang kamatayon, gipildi ang kamatayon, gipildi ang sala o gipildi ang pagkadautan. Og ang saad sa kinabuhi nga walay katapusan uban sa Dios. So mani ang kinatibuk-an kalangkuban sa pulong pagkabanhaw. Dili lang mabanhaw ta sa lawas, kundili diya usab sa atong mga kinaiya, sa atong mga sala, sa atong pagkadautan. Sa muna ang kinabuhing Kristohanon. Kung atong kini ang sayran, ang mga tao nga nagtuon sa pulong sa Dios, matod pa ni Karl Barth, usa kini ka theologian sa 20th century. Ang iyang pananaw, ang resurrection ni Jesus nagpamatuod sa gahom sa Dios o sa pagbuntog sa tanan nga puwersa sa dautan. Sa mo nang iyang gi-cite diha sa pagkabanhaw. Matod pa niya, ang resurrection ni Kristo nagpasabot nga ang Dios dili magpabilin sa kamatayon. Ug ang paglaom sa bagong kinabuhi di lang usa ka idea kundi usa ka tinuod nga hitabo nga nagbag-o sa atong kalibutan o sa atong relasyon sa Dios. Ang pagbag-o, constant ni ang pagbag-o. Mora ni ang permanente sa kalibutan ang pagbag-o. So kung ang tao walay pagbag-o, so maingon na to nga dili na siya normal nga tao ang way pagbag-o. Kaya ang giingon diya sa panultihon nga ang tao nga way pagbag-o katurang mga tao nga naay diferensya, mga
nalisuan sa pangisip mo ratong tao nga dili magbag-o. Pero katong mga normal nga tao makasabot, so adunay kabaghuan. So dili ta makaingon nga wa tay pagbag-o sa atong kaugalingon. Kung kita produktibo nga matawag nga nagsunod sa Ginoo. Produktibo ta nga Kristohanon. Og matod pa ni Wright, usab ka respetadong New Testament scholar, ningon siya nga ang pagkabanhaw ni Jesus usa ka simbolo sa bag-ong pag-abot sa gingharian sa Dios. Kini nagpasabot nga ang tanan nga pagpaningkamot sa pag-ayo sa kalibutan gikan sa Dios o gikan sa magtotoo magpadayon hangtod ang tanan nga butang magabalik sa iyang hustong kahimtang. So tungod sa atong sala nagkaguliyang ang kalibutan o pinaagi nini nga gahom mabot ang panahon nga mabalik ra ang tanan in order diha sa atong palibot dinhi sa kalibutan. So kining ilang mga idea naglangkob ni sa paghulma diha sa pagsabot sa kinabuhi, paglaom o pagatubang sa atong future, pagatubang sa atong ugma. Unsa may implikasyon sa resurrection sa atong mga kinabuhi isip mga Kristohanon? So una, ang paggabanhaw, paglaom sa kinabuhi nga walay katapusan sa ginigikuha riya po ni sa definition sa resurrection. Kita nga mga Kristohanon nagtuo nga sama ni Jesus nga nabanhaw, kita usab mabanhaw og mabuhi hangtod sa kahaturan uban sa Dios. So kung baga ang kining paggabanhaw mo ni ang atong pag charge kung battery pa ni i-charge para mabalik ang iyang insakto nga energy nga mulahutay gid kita kay gikan sa atong pag kini ang pagpamalandong unsa ang atong nahimo diha sa panahon sa Kwaresma og ato nakita ang atong kagalingon nga nata sa pagpakasala og kana nga murag kaluyahon na restore kana pinaagi sa paggabanhaw ni Ginoong Kristo. Nabugatan ta tungod sa sala nga atong nabuhat og kana nga kabugaton ato nang napagaan pinaagi sa atong pag-commemorate sa gitawag og resurrection. Ikaduha, kusog sa pagtuo. Ang paggabanhaw nagpasabot nga si Jesus tinuod nga anak sa Dios. So dugay ra kitang nakabati nga si Jesus anak sa Dios. Nga nagpalig-on sa pagtuo sa mga magtotoo sa iyang mga pagtulunan og mga saad. So mo gining atong kanunay gi huptan kining iyang pagtulunan og mga saad. Panahon sa kini ang time nga hoplista, wala tay laing mahimo kung dili mao ang pag-claim sa mga saad sa Ginoo. Mao ra ginay atong gahom nga gihuptan para lang mapagaan ang atong mga kabugaton. Kusog sa pagtuo. Taliwala sa atong mga pag-antos nga nagian ni hold on ta sa mga saad sa Dios. Ang ikatulo, pagpasaylo o kaluwasan. Nagpasabot kini nga ang sala gibuntog. Pero sahay lagi kay gibuntog naman unta sa Dios. Pero kita agkabuntog gihapon. Ganahan man sila mabuntog. So sahay atong tugutan ba nga mapildi kita nga sige lang mapildi murag aktor ba papildi-pildi pero
dili gid maayo nga magpapildi-pildi ta. Kaya gibuntog naman ni Kristo ang kamatayon, gibuntog na niyang sala, so di na ta magpuyo diya sa pagpakasala. Mo talikod ta sa pagpakasala. Pinagi sa kamatayon og paggabanaw ni Jesus, nagato kita nga kita pasayloon og makig-uli sa Dios. And every time nga nakasala ta, so mudistansya gid ta sa simbahan. Murag kining nature na gini sa tao. Basta makasala gani, mupalayo gyud sa presensya sa Dios. So kung dili gid ta makig-reconcile sa Ginoo, magpabilin gid tang layo diha sa Ginoo. Apan pinaagi nining pagkabanhaw sa Dios, ato kanunay ma-refresh ang atong kaugalingon nga every time nga makasala kita, makahimo kita dili maayo atubangan sa Ginoo, mubalik kita niya para ang atong seguridad, security sa atong kinabuhi mabalik diha sa tiilan sa Ginoo. Ang ikapat, bag-ong kinabuhi og pagbag-o. So ang pagkabanhaw nagsimbolo sa usa ka bag-ong sinugdanan. Nganong bag-ong sinugdanan man eh? Sinugdanan gikan sa atong pagkamakasasala ngadto sa pagpaningkamot nga mahimutang angayan. Kay gitawag naman tang matarong atubangan sa Dios kay gipakamatyan man ta sa Dios. So magsugod ta sa bag-ong kinabuhi nga puno sa gugma nga makapahimuot diha atubangan sa Ginoo. Gitawag kita o gihatagan kita og tawag sa pagpuyo nga pinasikad sa pagbag-o, pagbiya sa sala, ug paglig-on sa atong pagkamatinud-anon. Usahay kay atong pagkamatinud-anon kay kuan ba? Elastic ang atong pagkamatinud-anon. Usahay mainat, usahay sad mubalik sa iyang naandan. So kinahanglan nga magpabilintang lig-on diha sa atong pagkamatinud-anon. Bisan sa mga ginagmayng mga butang, kinahanglan matinud-anon ta. Kay kung di ganit ta matinud-anon sa gagmayng butang, na mas labaw na sa dinagkong mga butang. Murya mo na sa corruption ba? Kung hilig ta mangurakot sa ginagmay, kadugayan dili na ta makontinto sa ginagmay. Sumuadto na ta sa dinagko. Sumuna nga kining mga kabataan usahay, dili ato matagdan nga ato na ning itudluan sa kini ang kuan, kining corruption. Bisang ginagmay lang, munang hantod mo dako, manarbaho, ang dili na mo trabaho og walay kuan, padanlog. So kini nga kini ang panahon mo ni ang atong pagpahigmata nga kung mahimo ato gyung pugna ng atong kaugalingon diha sa pagtan-aw sa sala. Diha laban sa paghimo niini. Kay kung magtan-aw gud ta, kadugayan murag maibog taghimo pod. So ato gyung paningkamutan nga kung makaatubang mga piyong na lang. Kung matubang ta sa sala para gid ta maka himo niini. Ang katapusan, tumong og misyon. Diya sa paggabanhaw, aduna kitay tumong og misyon ngangay natong pagahuptan. Sumuni ang usahay lisod ba? Lisod kay himuon kining atong mga misyon sa kinabuhi. Kasi makaingon tanga, ay kamo ra diya father kay kamo man diya ang nasa simbahan. Dikon, bishop, kamo ra ang diha maghimog misyon. So kitang tanan nga nagsunod sa pamaagi sa Ginoo, kitang tanan nga gitawag Kristohanon, aduna kitay misyon. Mosugot sa dili, ato na gid ang sundon kay na lain na ba ning kini ang pagbadlong sa Ginoo kay na dili maayo ang mahitabo. Mo na nga dili ta
magpaabot nga badlungon ta sa Ginoo. Kung gibadlong ta sa tong leader, o gistoryan ta sa tong leader, nga mo ni, magpatuod rin ta. Kay, kung ang Ginoo gani mo badlong, nagasto kayo. O ungaw pa tong kinabuhi kung ang Ginoo na mo badlong nato. So, muni nga tong usahay nga tamdan. Nga kitang tanan adunay misyon sa kinabuhi. Walay bisan usa kanato nga murag walay kwenta ba. Kitang tanan importante at tubangan sa Ginoo kay kitang tanan aduna poy misyon sa usag-usa kanato. Walay usa kanato nga wala gihatagi og talento sa Ginoo. Tingali ang imong talento murag dili makapasikat nimo pero makapasikat na tubangan sa Dios. Dili makapasikat sa atong kauban nga mga Kristohanon kay kini ang dili kayo kan ba? Dili kayo patok nga talent. Pero tong naon nga diya sa Ginoo walay nalilong kaniya. Kay lahi man ang Ginoo og kita, tao kay kita dahil gid mo recognize sa basta gani kini ang labi na kanang tigpasikat pod. Dali gid ta mo kuan. Mo daig nga uy maayo si kuan. Keep up the good works. So ang nakadungog sad, ganahan sad. So muna ang misyon nga angay natong pagahimuon. Diya sa tong Ebanghelyo nakita nato si Jesus nga nagpakita sa iyang mga disipulo human siya nabanhaw gikan sa kamatayon. Ang mga tinun-an nahadlok og nagtapok sa usa ka kwarto apan si Tomas nga wala magtuo nga si Jesus tinuod nga nabanhaw. O si Tomas kay makaingon ta nga gituyo sa tingali sa kahitasan. Gituyo sa writer nga naisay kuan ba nasay kini ang musukwahi pod. Taliwala sa pagbalik-balik ni Jesucristo nga morning ang kung mahitabo nako. Balik-balik niya nag istorya sa mga tinun-an apan kini si Tomas wala gihapon motuo. Tingali tungod sa kini ang sa panahon bitaw nga mura og pressure kita na putos ta sa kahadlok ba, naputos ta sa kabalaka. So ang mga kini ang pagdasig sa simbahan murag nalimtan tungod sa kining kahadlok, tumang kahadlok, gidaog ang atong kahibalo diha sa atong kahadlok. Mo ni ang nasinati ni Tomas. Og si Tomas nangayo og timailhan. Timailhan nga kung naani nga timailhan, aya pa siya motuo. Gusto niya makita nga mahikap ang samad ni Jesus aron siya motuo. Apan unsay giingon ni Ginoong Kristo? Bulahan ang mga wala makakita og nituo. So kita, wa man ta kita sa paghitabo kay una di ta Hudiyo. Wala ta niadtong panahona apan ituo ta. So matawag ta nga bulahan gihapon kay kita nituo bisan wala ta nakakita kang Ginoong Kristo nga nabanhaw. Si Tomas nagkinahanglan og tinuod nga kasinatian aron siya mutuo. Apan ang Ginoo nagsugo sa tanan nga mutuo sa maayong nga balita sa pagabranhaw ni Kristo. Bisan wala kitay physical nga timailhan. Nga sa mga timailhan ka. For example, tingali dinhi sa tugwan mailhan nato nga nabanhaw kay magkurog-kurog na ang kuan diha. Ang icon ni Ginoong Kristo maglihok-lihok. So dili na kinahanglan magkuan pag timailhan nga may mo kumbinsi na to nga mutuo ta nga si Kristo nabanhaw. Pero bisan og nituo ta dili pa ginaigo kanang
O dito man ko. Dito man ko, Father. Asa mga taman yung pagtuo. Nabuhi bagid ka si Kristo sa imong kinabuhi. So muna dahil ang kiniang pangutana ba? Kung ituo ta, asa tama na tong pagtuo? Nga si Kristo nabanhaw ug ang iyang gahom makanunayon. So, ang atong pagtuo sa pagkabanaw ni Kristo naghatag sa ato og gahom ug kahayag sa atong kinabuhi. So kung nagmaluyahon ta og nagpabilin pang Birnis Santo ang atong dagway, buti pa sabot na nga wala gid ta ito sa pagkabanaw ni Kristo. Pero kung malipayon ta, mapahiyumon sa atong isig ka magtotoo, mura og kini ang di isa din nga walay problema. Kanang mura og free ba? Free sa kini ang pressure. So, buti pa sabot nga atong ipuy-an ang paggabanhaw og ang gahom sa paggabanhaw ni Ginoong Kristo. Mao na ang timailhan nga kita usab na banhaw uban sa Dios. Diya sa atong ikaduhang pagbasa, kundi yung paglaom nga gihatag sa paggabanhaw ni Kristo. Giingon ni San Pedro nga si Jesus nga gipatay sa mga tao, siya gibanhaw sa Dios og wala magpabilin sa kamatayon. Gikinan nato masabtan nga ang pagkabanhaw ni Jesus dili lang usa ka kini ang kasaysayan ba, istorya kanang tumo-tumo o kanang mga alamat, kundi usa ka mapuslanon nga tinuod nga hitabo. Nahitabo gayod. Dili ka nang kini ang para sa karon ba nga sa una nagtuota nga ang unang tao nga ngadto sa buwan na naman sa atong kuan, nana sa mga sa science na siya. Og nasa bag-o karon, abot kag tinuod basad gaha nga kato buot-buot ra ko na to. Pero wala pay kuan, wala pay gyoy kini ang insakto gid ba nga katolik ko no, buot-buot ra ko na to. Kay wala pay ko rin nakaadto sa buwan. Pero usahay kay limitado man nga atong panghuna-huna, atong kahibalo. So mag-rely na taon say gi-publish diha sa mga libro, sa mga newspaper, o kanang sa Facebook gani mura og nay mga fake diha kasagara. Pero nagya po tinuod. Pero ang atong ibutang sa mga huna nga ang tinuod gayud kini nga panghitabo. Dili lang niya kini ang buot-buot ba nga istorya, kanang una-una lang sa tagsulat. Kana bitaw mga drama, kini usa ka una-una lamang sa tagsulat. So dili nga na ang panghitabo. Ang mga apostoles naglantaw o nagtan-aw sa ilang kaugalingong kasinatian ug nakit-a nila ang paggabanhaw ni Jesus mao ang kinatibuk-an. Kinatibuk ang pagtuo o paglaom sa matag Kristohanon. So kita ato yung huptan kini nga pagtuo ang paggabanhaw. So nagpasabot usab kini ang mga kasakit o kamatayon dili mudaog sa katapusan. Bisan sa kamatayon dili kiningon nga apildiro ta. Kundili kini ang usa lang kini ka higayon sa tong kinabuhi, diin mo sinati kita nini pero dili ta pildi niini. Pildi ta nini kung wala kita nibalik sa Ginoo, namatay ta nga wa kita makire-reconcile sa Ginoo. Muna maisip na to nga patay ta dayan pildiro pagyod. Pero kung nagtuman ta sa kabubuton sa Dios, sunod ta sa iyang mga pamaagi, bisan lisod kayo sundon, og niabot ang panahon nga gikuha na kita niya, so then buti pasabot na nga pildi ta. Kay wala na ta nakapadayon sa atong ministry. Kundili, gihatagan tag reward sa Ginoo
nga muadto na ta niya o dili ta mag-antos pa na humana ang atong sakripisyo dinhi nga kalibutan. So mo na ang kadaugan. Kita ingon nga mga Kristohanon nagatuo nga ang atong kinabuhi dili matapos ang matayon kay ang Ginoo nag-abli sa dalan para sa bag-ong kinabuhi. Muni ang atong kini ang primary goal ba nga luyunin ni nga kalibutan napatay laing kalibutan nga atong pagadtuan nga puno sa kini ang kalipay dili na ta mabalaka sa atong mga ugma dili na ta mabalaka sa atong kanon imnon kay nagpuyo naman ta nga duol sa tigmugna sa tanan. Sa ikatawang pagbasa, si San Pedro naghisgot sa dakong paglaom nga atong madawat pinaagi sa paggabanhaw ni Kristo. Usa ka kinabuhi nga paglaom nga dili maunsa, dili madaot o dili kining maluma o dili mukunhod o dili muaop nga paglaom. Kanunay ba? Makanunayon ug nag-increase pa. Ang pagkabanhaw nagpasabot nga bisan pa sa mga pagsulay ug kalisod nga atong yagian ang paglaom sa kinabuhing walay katapusan uban sa Ginoo magahatag sa atong kalig-on ug pagpadayon. So pildi gid ta kung dili ta mo padayon. Kung dili ta mo padayon og simba, pildi gid ta pirmi. Sa katapusan, kini ang akong giingon kaganina nga misyon nga angay natong himuon. Ingon nga mga magtotoo, Kristohanon, ang paggabaw ni Kristo di lamang para sa atong kaugalingon. Dili lang sa atong kaugalingon nga kuan ba, benepisyo. Kaugalingon nga kalipay, kaugalingon katagbawan. Gisugo kita sa pagpahayag sa paggabaw ni Kristo ngadto sa uban. Mutanan di manggod to kabolog istorya, Father. Mo gyapon ni ako sa una. Di man ko kabog istorya. Aga lukot-lukot pila akong dila og istorya. Bisan gani karon og sayang kalukot gyapon. Pero ang Ginoo ang Ginoo ra gyud magkuan, magpaigo sa tanan. Bisan og di ka mo istorya pero may ka mo kuri-kuri, may ka mo tabang, so mapakita gyapon ang pagkabanhaw ni Kristo. Imo gyapong o ato gyapong gi sangyaw ang iyang pagkabanhaw pinaagi sa atong pagbuhat ug may kung di ka maay mo istorya, dito sa pagbuhat. Kung di kay maay mo buhat, dito sa pagistorya. Pili-ili lang ba? So ingana ra nga atong di nga nga atong buhaton kanang mga rason ba nga walay abilidad, wa koy kakapas. So ingara nga atong mahimo diha sa pagsangyaw o sa atong misyon nga gihatag sa atong Ginoo. Sama sa mga apostoles, gipangayon kita sa Ginoo nga magpuyo nga may kalig-on sa pagtuo o nga mahimong mga saksi sa iyang paggabanhaw. Saksi. Kanang makita ba nga tinuod gid nga na si Kristo sa imong kinabuhi. Ang imong kinabuhi saksi sad sa uban. Nga kung magtanaw lang sila sa imo, madala na sila diha sa iglesia. Dili baliba nga imbis nadasig na nya na nakakita nato danawa na ng kadasig dili nga na ang kini ang atong kinabuhi. So kinahanglan kita maoy gitawag og stimulus ba nga para mahimong muduol ang tao diha sa tilan sa Ginoo. Ang pagkabanaw ni Kristo maong timailhan sa paglaom o kaluwasan nga gihatag sa matag magtutuo. Kung magpuyo kita nga may pagtuo sa Ginoo, makasinati gid tag kalinaw. So mo gini ang
gipangita sa tao ang kalinaw. Bisan tuod og usahay giapasta kanunay sa kini ang atong mga panginahanglan apan kung natay kalinaw makahigda gyapon ta og makatulog tag insakto. Pero kung bisan ganig na kay kwarta daghan unya wa kay kalinaw, so mabalaka ka. Sus basin og sakaon ni akong balay matulog ko na pangwaon ni akong mga pinilo din nga mga pinalansa mga kwarta. So ang kabalaka, so ang kalinaw dili ni mapalit ang kalinaw. Tingali na uban nga tungod sa kawad-on pod mo sugal na lang paliton. Paliton ta ka. So pero ang tinuod gid nga kalinaw dili gid na mapalit sa kwarta. Walay kwarta nga katumbas sa kalinaw sa tao. Kaya ang kalinaw ato lang babatunan kung si Kristo maoy atong gipahiluna diha sa atong kasing-kasing. Ang kalinaw nga wala sa kalibutan ikahatag sa munang mahatag sa Ginoo. Pinaagi sa atong pagtuo makabot o maabot nato ang uban diha sa kaluwasan og ang kalinaw gikan sa Ginoo. So mapaambit nato ang kalinaw ngadto sa uban. Kalinaw nga kanang dili nato ma-explain ba? Na walay exact words nga atong magamit sa pag-explain unsa ang kalinaw nga atong nasinati kung ang presensya sa Ginoo anaa sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing. So pagkahuman sa tanang mga pagsulay kay namagit tay mga pagsulay karon. So hinaot nga ang kini ang paggabanaw ni Kristo magahatag nato og bag-ong paglaom. Paglaom nga magpadayon bisan sa kasakit o sa kalisod. So mo gini nga atong kanunay ibalik-balik ba? Kay wala man gi Kristohanon nga walay kalisod o kasakit. Pero usahay dili nato nimbalihon kay naana naman ta dani. Kay musugutag sa dili, makristohanon ka o dili ka Kristohanon, nagyoy kasakit. So may na lang na ang Kristohanon ta kay naman tay assurance nga ang Ginoo digid mabiya nato. So, paglaom, si Jesus nga nabanhaw, naghatag nato gahom, ug misyon aron magpuyo ug magpadayon sa pagtuo. So, di kita mundang o pagtuo. Kisugo kita sa pagtuo, sa paghatag ug kahayag sa uban, pinaagi sa atong kinabuhi. Subusa, magpuyo kita nga puno sa pagtuo, paglaom, ug kalig-on pinaagi sa paggabanhaw ni Kristo og magpadayon ta sa pagpasabot sa kalibutan nga si Jesus buhi og magahari sa walay katapusan. Sa muning atong mantra, slogan nato nga si Jesus buhi og maghari sa walay katapusan. Mao ni atong ebanghelyo. Mayong buntag kanatong tanan.